Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. And gave me dignity. Duna ka di ay uyab, Alma? Unsa? Og ikaw di ay nobe. Mo'y mitintal ni Alma. Aron maguba ang relasyon nilang Alma og sa iyang uyab. Unsa? Kadiyot ragod ma. Diin ka man anang sayop ng impormasyon. Kisa may nagpatakag tabi, ana. May mianhi din higaniha. Imo kuno siyang uyab, Alma. Mitugan sa iyong pangan? Oh, Kinsa mo kuno siya? siya kuno si Jack. Ay, si Jack di ay? May ani di ay si Jack ma? Oh, nobe. Nakatultol di siya din eh. Tingalig. Nagnaning sa pagtultol din ni Al. Hey, bidang tawana. Maayikid kay mo himog istorya. Nakaila mo niya? Kaila kayo ma. Pero di taon na nako siya uyab mo eh. Mao na tinuod ma. Og dili sab tinuod nga ako hinungdan nga nung nagkabuwag sila si Alma. Kaya bisag kanus wa na siya tagda ni Alma. Mao na tinuod ma. Kana si Jack, dugay na nang nagsunod-sunod nako. Dugay na nang nanguyab. Pero wa na ko sugta kay parehas ming lalaki. Dili tinuod ang iyang gipanulti. Bisag usawa gi tinuod adto ma. Dili mo uyab atong tawana, Alma. Si mama saboy. Giingnan ka na bitaw ni Alma nga dili sila uyab. Nanguyab pa si Jack niya pero wa sugta ni Alma. Mura manggod og katuhuan ang iyang gisulti. Kay formal man ang iyang itsura god nga nagigsulti nako. Giila, dakato niya ma. Sige na, sige na. Pangipusan na inyong mga butang kay karong taod. Maabot na ang sakyanan nga akong ikontrata. Aron, mo isakyan sa inyong mga gamit. Ibilin ang tanan ninyong mga daan nga appliances ha. Ingon man ang mga gamit sa kusina. Doon na ka na gihatagan sa atong mga appliances, ma? Ma, Oh, you should be proud of me. nga naman. Ma, nakapasar ko as exchange scholar sa Boston. Mao Oh, di ba? Congratulations, anak. Ma, natuman na gid ang akong pangandoy. Nga adto ko mag-study sa Boston, ma, mahitungod sa blood transfusion. Basta any kind of blood transfusion, ma. Ma? Malayo ka na yun na ako. Ma, ayaw una pag sentimental, okay? Nagkinanglan pagtaas nga panahon ang pag-process sa akong mga papeles. Pero sigurado man gyud nga malayo ka na ako. Unsa kay may tabo na ako kun mukalit ko kasakit nga wa ka. Ma, magampo sa deka nga masakit ka. Kaon lagog mga healthy food, ma. Saktos pa pahaway. Mahadlok ang sakit ni mo, moy. Ronel, anak. Wa ka pa ba gihuna-huna nga magminyo? Ha? Wait, anong naabot man tadi sa... naabot man ang atong panagsulti diya, ma? Ha? Ingon ini nga malayo ka na ako. Mingaw kaayo ko. Naabitaw na si Chukoy mga mupasiyaw ni mo, mupakatawa ni mo. Pero nak, lahi ra gyud kun dunay magmahal nako. Ayaw lagi una kagool. Di pa madayon kumular ka ba? Aw, noon, as long as mahuman ko process sa mga papilis nga akong gikinanglan, di ko maglangan, mular ka dayon ko. Mas maayo lagi unta tong nagminyo pa ka. Kay doon na kay asawa nga mamahimo na kong ikauban. Og apo nga makalingaw nako. Oh,
Nganong may katawa ka man? Nagkatawa ko ni Umoy. Nangandoy kang magminyo nako. Wa pa mo ko'y uyab. Di maguyap ka. Ah. Unya kung sigurado ka na sa imong kaugalingon. Imong pakaslan aron mga anak dayon. Og sa ingon, doon na nakoy apo, di ba? Ay. Sayon kay sultihon ma. Pero lisod tumanon. Uy, ngano? Giayran kag babay? Uy, hambugira ra siya, no? Kung iya kang bastero, no? Inahan kay ginako ma. And I love you for that ma. Pero ang tinud anay. Wa pa ginasa ko na ma ang kanang butanga ba nga magminyo. Wa pa sad nako katagbo ang Miss Right for me. Pero kinsay na sayod nga kalit lang mo tunga sa akong kinabuhi. Ang buhaton kong Mrs. Ronel Delgado. Haskang lipaya sa akong mga kumare, nga mo'y akong gibinlan sa salasit. Lain sad na akong kumare, mo'y akong gibinlan sa butin. Maayo nun, ma. Unya, wa sila magsusi ni mo nga nung nanghatag ka. Ay, ako mang kiingnan, nga gibalhin ka sa imong trabahoan dito sa Manila. Hulo ko mo. Paadbaya ang mamakak. Oh, unya sa may gusto nimong akong isulti nila, ha? No be? Nga mamalhin ta? Kay adto natapuyo sa bahay nga imong gikalib-in nga usa ka tomboy. Ma, Ay, sorry. Sorry, nak. Ay, ikaw manggod. aw. Mao naman ka to imong nasulti. Okay lang. Pero, wa ka magmahay, ma, nga si Alma mo ay akong gipili. Nganong magmahay pa man ko? Ni Ana maninak. Kauban naman ka nato si Alma sa pagpuyo. Wa ko'y mahimo. Ma, gusto kong mabuhi ka. Kanang dugay ang atong panag-uban ug pinaagi lang kang Alma. Matuman ko ang akong pangandoy. Nobe, Si Alma rin makasustener sa imong tambal, sa imong kemo. Masayaw sab ko padungga nga nasayop ko sa akong pagpili ni Alma. Ikaw mo ihinungdan ining tanan, ma. Ikaw ug ang akong pagmahal. Ay, salamat. Woo! Ngano ka? Nganong salamat man? Aw. Kay, matambala naman akong kagutom, boss. Barog chokes. Ha? Ano man? Igo at ang mga yung tubig din eh. Oh, oy, gibangkong na. Boss, gutom na kay ko, boss. Kapilo ko na magunong-unong. Kay, doon na kay adtoon nga mga opisina. Samtang ako, nagpaabot ko sa auto. May puti magud ng imong white good. Oh, tungod dis kagutom lagi, boss. Nga milingkod man ka diha. Di ka mo order sa gusto ni mo sudan. Ha? Oh, ikalay pili, boss. Pero gutom lagi ko, boss. Gutom na, boss. Ay, ni mo. Bibi. Uy. Uy. Oh, Sure, wa ka makakitag laing menu diha. Nga ako oging gigunitan ang imong gilab ni. uy, hala, boss. Siya man tong gikaaway sa babay. Nga, katong magpasalamat ni mo ba? Unya, ha? Angal ka? Ikaw ba? Bay, malitom dyan ka ba? Dali, dalis ka, boss. Singot, ha? Wa mo kabaw sa itong nasugmagan ko na. Uy, boss mo ka nang bay. Ako day mong gipahimungtan nga. Dito raman ko sa auto, no? Sa man ka. O ka na ako nga mo. Muna yung mitabang sa babae nga. Imong gikaaway. Unsa man? Gusto kang magpasingot? Wa ko manguna ninyo, ha? Nganong gidiretso man imong bira ang gigunitan akong menu? Mamili pa mig sudan. Ha? Kada mo ako nakita. Grabe ni mo sa. Di ka makapangayo sa waiter? Ang ako gyang gigunitan mo imong tuyuan, ha? Kinsa imong gisaligan? Okay. Likay lang ko.
Likay na kong away. Pero, wa gyud na magpasabot nga nahadlo ko ninyo. Ako na mahadlok. Unya, mulakaw. Oh, uy. Dahil ka mo deserve sa kong komo eh. Unya, ha? Kisa may deserve mo komodo, ha? Babae ra? Ha? Kaya di magkatalawan, ha? Uy, ano panghagit dito ko? Dahil, mamiya din tadi ni. Pagdali. Ha? Ay, gusto na ka, boss. Gano'n man, boss. Tingali magtatog barkada. Maamong niya ka. Dali na, dali din. Ato to sa auto. Mauno. Tito, tara. Uy, ikaw. Ikaw. O ikaw, ubanay ko ninyo. Doon na tayo lubaon. Pero, boss, di rin leta, boss, oy. Gutom man na ba na ako, boss, oy? Pakanon talagi ka. Ha? Unya, ano mamalin man ta? Huwag ka magunaw na. Bugoy itong atong kontra. Unya, balik tong mga kriminal. Willing kang mamatay, ha? Di ko, oy. O, di mo di ka gusto mo mamatay? Nagreklamo diya. Pakanon tabita ka. Pag-order na. Sige na. Ikali order, boss. Kay nagkaroon na ning akong kating akong tuhod at bugoy, boss. Ako na lang imong pa-orderon. Ikali lagi, boss. Huwag reklamo haya. Unsa ako orderon. Kinanglan imog yung ngutdo ng akong orderon. Mao na ni ang bago ninyong Pinoy-anan, ma. Wa gyud masayop si Nobe sa iyang gihulagway na ako ning baya. Para gyud sa mga taong dato. Di gyud mi angayan ining baya. Ma, inyo na ni. Busa nga mo ingon pamangka nga, dili mo angayan aning baya nga mupuyo din ni. Wow, manggod Alma. Sige lang, ma. Maanad ka. Unsa man, gusto kang makakita sa mong kwarto? Dali, ubanan ka. Ha? Ako na bit-bit sa gibutangan nimo sa imong mga sinina. Kadit ma ha, akong baon. Mauni mo kwarto, ma. Ha? Mauni akong kwarto? Hey, uy, kabugnaw ba aron, uy? Ni aman unta ta sa sud sa kwarto. May aircon man ang imong kwarto, ma. Aircon? Uy, pagngana. Mamatay baya dayon ko sa katugnaw. Pagnauna na, Nobe. Animal, gipakauwawan ko itong mga tawhana na. Makatilaw gyud sila nako. Jack, asa na ka? Doon ako'y patyon pa. Nabuag ka. Musamot ka miserable mo kilaboy, anak ko mamahay mo ka kriminal. Kana ko masakpan ko. Huwag matago, Jack. Kung maghimo kag dautan. Iuli lang armas na. Iuli lang. Ako na. Nganong imo naghilabtan. Giingnan kang doon ako'y patyon. Usaman, ikay ako naon? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!